Dag. Asa man napula dapit uy. Magparty ta. Pick up ako nimo kinani. Kagwapa nimo karon. Ay! Tira nagtrabaho si Minta karon. Asa? Tira tagbuan. Ay, ganun Oo mo ba? Waiter siya diha. Oh, di ba imo ka dagan siya kwarta witira man dai. Witira man lagi. Mao gani no ayo saba nga kanang. Mo kay nag-pick up ta kay para mag-shock siya ba. Ay! Kung zero na to kanan kang ha. Kung zero na to kanan. Ako bahala. Sige sige madam ya. Na entrance dira. Gisra oy gisra. Kabahan ba? Gis pesos ba? Jis, saan ang jis? Pula ko, ilibre mo. Sige ako'y bahala, ako'y Is bahala. there aircon? Aircon dira o wapo sa tagbuan. Tara na. Excited na ka? Hi! Ano man? Nakita na kailangan pag-ID? Yes, ma'am. Nakasulod man lagi ako isa kauban diretsyo. So, ano mo, ma'am? Magkadudadahan. Sa kagwapa na ako, kadudahan pa. Kadudahan, Pwede maganda. na ito, ma'am. Pwede na ito, ma'am. Diretsyo na lang kasi, masubra na lang po sir, nalang kong tuyo. Ay, hindi pwede, ma'am. Kailangan nila. Halak ka. Ay, pwede, ma'am. Masubra na lang sir. Karon lang man ha, kaya nalang kong tutuon dira. Ang silingan. Hindi, ma'am. Ay, pwede. Diri magka nagtrabaho si Linda, diri nagtrabaho. Oh, okay lang. Ha? Ay, aningan lang. Di pwede kini basig. Pagana lang tikat ko. Ha? Ay, sabo siya. Ano? Ah, di. Pasugda lang ko. Sige na. Di po kung dapat. Sige na. Sige na. Pasugda lang ko. Ay, di na kami pangalan. Nga, pasugdong ko ni mo. Dili. Na. Hindi ko lang sa doon. Excuse me ha, kuya, pasod ka na Pero lang siya. ako, di ko pasugdon. Amo ko niya. Oo, di ba? Ang amo ko. Pasod na lang siya ya. Pasugd na lang. Sige, sige lang, ma'am. Unya lang ka pag uli ha. Bantay lang ka dako. Pasensya kayo ha. Bantay lang jud ka. Tara na, sige na. Sa banda, dili mo ka kulera daw. How did guys ka kanan? Dagan mga boys dili. Ginagawa ko dili mo. Oh ha? I-reserve ko. Ano kita kasi di ba ko ano ni Linda dito? Napareserve ako table. Bigaw ang biya ko. Ay, di lagi na. Tara na. Mag-enjoy ta karon gabi no, party ta ha. O diro na to ano? Buti di ka kabayad ha. Kaulawon tani mo diri. Ay dito nakapareserve na ko dito. Oh. Sige lang. Dali na lang. Dili lang ta kay VIP man eh. Waiter! Waiter, excuse me. Yes. Muna witir? Oh, siya. Muna may dulpin. Hindi na dalpit, wait. Akala ka diya. Waiter na. Sana. Siksi na siksi dati lawas. Basta ba, kita ra ka na, makailara ka. Sige sige. Waiter dali ah. Hi. What's your order? Ay, saan ka order na na? Dala dyan. Daling order, kailangan pa Sinila na po. Sinila. Ah, diri sa rin ba? Tagay may isa ka bucket. Ako rin ang order. Sige ka, isa ka bucket sa. Isa pa, mas pulutan gusto mo. Sige lang, mag-order lang may balik ha. Ha? Sa kabakit lang dali. Isa ka bakit? Please dali ka. Dirun tani tanan karon pabalik-balik ko na to siya. May ran niya, may reason niya. Dili na ko makabalos niya. Ha? Uy. Tara yung order, ma'am. Pulutan. Ay, Pagkapina siya, free siya, ito wallet. na kinahanglan. Ano, order kami. Ice. Pulutan. Di ice lang sa. Ha? Ice lang siya. Ulo. Order ni mo. Kani isinit ko. Na. Ay, Ice. ano, mag-order kami. Ano kami? Tequila rose. Tequila. Tequila, di Ay, tequila. Tequila. Di ba lang yan ang afford mo? Sige na, ako bahala. Tequila rose. Kabalas na. Pag-ino mo itong tequila. Tequila ko, 2,000. O, tequila rose. Unsa pa, pulutan. Kani ano, sa pagbasaan niyo, sa pagbasaan. Carlo Rossi. Carlo Rossi. Carlo Rossi. O, Rossi. Kaya ninyo, duhara mo? Yeah, sige na. Ay, nasi pangutan na. Waiter lang ka dire. Ay, si Pangulina. Ay, simpanguan. Tira niya. O, Carlo Rossi. Unsa pa man, mga hambugera. Kani sa pagbasaan niyo. Black Label. Black Label. Red na siya. Dirang
Ay, red label. Red label. Ay, Pag binugo, madam. Ay, Red label. Dali ka. Kuha sa tag-alumni. Pulutan ha. Mga red label ninyo. Tapos ano, isa ka cracklings. Wala kaya na. Ito, nakastart ko raw na. Lutuunin pa. Ice cream. Ice Ice cream. Ice cream na lang. Ice cream. Basta? Ice cream. Yo-yo Louis. Gago ko rin mga kuwan. Isa-isa hong pag-order. Ito mga hubog nyo. Pangan. Kutsilyo na lang po din. Mag-shot na ta. Nanat ko ka. Sige, nagsigla yun. Ito pa order ninyo. Ano ba daw kuchilyo? Ay, hindi, nag-iwa ko lang mas para sa pulutan. Ito pa order ninyo para madali. Nag-dali. Okay na. Okay na. Ano, pakita ba kita yung kuchilyo din eh? Nagkakupong ko nila po waiter ko. Laban ko ba? Kabalo nga kung madam, ano siya trauma ang kuchilyo. Okay na po. Hindi mo nag-criminal. Pagpaunsa na siya din karon. Huwag na nga mo di kayo murot. Pabayaran ko ng Ako business. bayad sa ano ka na. Ikaw, Bihon o bayad. ikaw Mindano, galisod na din kasi kailan mo maglas-las pa ka. Kung ako nang hihalan yung customer na huwaan niya. Parang na pagkalit ko. Hawa ako din siya. Waiter ka din, muring. Boy, Dapat yung waiter ng anak outfit. at least naminig mga lawas. Muring. Muring ka. Ikaw, ibupatol ni mo. Pangit ka. Kinuha ka. Tawagan ba Hoy, niya? naiibog siya ha. Naiibog siya ha. Sinay mo. Sige, try doon lang ko. Si Chad. Palakawan na lang na. Nadyo'y magkadugo ko. Palakawan kayo mag-abot. Sige. Out niya. Awan na lang yun. Umalis ka na dito. Siya ka na ha. Pinagpuan. Madam, Party na mo ka-order. siya tatamad mag-party Siya, tamad hindi na yung mahurot na pabayaran ng doble. Ay napansin na mga squatter batasan. Nagmay na yung kwarta. Uy, customer na siya din yung naon ni mo. Naburikat na. Parinti na kong tagiya. Kung may lapot mahawak ko. Okay na ka. Ising. Nainggit ka naong mahubog ay. Idak para good siya. Inato rin trabaho ni Kuan. Muro man siya boring dito. Hoy, hoy. Hoy. Hala, unsa man? Bayad ninyo. Asa yung bayad? Bayad. Wala pa mo nakabayad sa bill. Wala pa ka nagbayad, madam? Kumana. Dako kayong bill, 17,532.
Hala. Humana, nagbayad na to. Pasay humana, ay kukon ko ikaw. Ayaw may gubugubuga ha. Ikaw hubog buanga ka, ay kukon ko. Nagbayad na ta, Bayad na nagbayad. maka 17,000 dapat. Wala ka rin nabayaran ni mo. Oo, ano, baba madam. Uy, sa ginam. Tikila rose pa ka. Tara mana. Bayad. Uy, bayari Wala ka sa. ta nabayad. Ipapulis na mo, manawag o pulis na. Sige, ipapulis ka. Interview ka. Wala may bayad. Uy, wala may bayad. Wala Ko ang boss ko na imong now. Sige, kamrasa kay na. Kaso ko na imong now na. Bayad. Ipain ka tiga pulis. Bi manawag. Tawagin. Tawagin na. Loko, hindi mo wala kay ebidensya. Wala may Basan nagbayad. di ka ha? Ay, lagyan na. Tama. Bayad. Pagdali. O magbayad na lang, magbayad na pila man na. 17,532. Pili kwarta ni mo. Pili kwarta ni mo diha. Pila. Oh, magbayad ugma na lang. Si Ugma. Ay, wala din kakabayad, madam. Hindi pa kaulaw, man ka. Uy, dagang kag-order kayo na niya. Wala din Wala kwarta. ka withdraw. Wala Ugma diri Ikaw si bayad. una na dito sa Bayad iyo. ay kukon ko na ha. Ay kukon ko na. Bayad dito. Oh, Uy! ikuratiran na lang yung mong cellphone. Ay, uy, kinagchat ko. Uyab dito na buong. Palud dito siya. Oh, pagpabili na naman yung mong sandal. Huwag ko ilabot ang sandal para itong one tour na. Kasi ibang tour gusto mo matulog sa piskuhan. Madam, bayarin na lang. Madam, ulok. Kaya tanong sa mga tao. Oh. Ano, dagang itaw na nanaw. Huwag mo na ulaw. Ikaw, nagbayad naman may ikong na. Tama na, lagi. Pwede ka na usap ha. Bayari ko Tara na, tara na. 17,000. Ay na lang, ay na lang. Ay na lang. Magpirma na lang may dagdag sa ano sa Pabili na lang. Ako na lang mo. Dili pwede nga na. May gusto man ni. Yung sa man na, naubog man akong amo. Kasi nalikwarta niya. Uy, Ayun na, kuha na tanang private property na dira, katok ka ha. Tayo sa may ipapresyo ka mo. Pwede pa. Ayaw lagi, esas di mo oy. Halimo ko waiter ka, Boring. boring. Ibayad na, ikuratiran na lang ng cellphone. Yoy, kikay mo na lang. Okay na impas ako, buang ka din. Cellphone na Tara, lang. mamalik ka lang ka sa bar, mag-inom sa ta. Sige, sige. Kaliteral lang siya mismo. Ay, ikaw na Ako na lang yung pabilin. magpabilin dito. Tama, may pulding Asan bed yung ito. managers? Asan yung managers? Balik ka siya pagkauma. Naman pulding bed ito. Naa. Tayo na nagkatol ha. Siya na limang hugas ito, mga baso, mga ano. Review ang mga table. Tuloy na lang kag-una. Una na lang ko ha. Ang balay ha, review niya. Sabay na lang Dala takuli. ugason. Ha? Sabay na lang takuli. Uli na ko dito. Oh. Una Ikaw na lakaw. dito. Bantay, ang balay, bantay ha. Dito na lang ko, wala pa man tayo pambayad. Dahil lang kwarta ugma ha. Sige. Out naman ako, ikaw na puli dito. Kuhan ha, trapo yung mga lamisa, mga baso, reviewhe. Kasi, Asan siya? Ay, di balik din katok ko. 2.5 rin yung ano, yung bill. Ano ka, 17,000? Tungaon na to. Nakabayad na siya, uy. Nabayran na niya. Ako lang gisingin og 17 pag hubog ba yato. Tunga ta sa 17. Pila ma 17. Itutos ko bi kasi ilat ko nimo Pwede pa. ba bugo di 17. Kuhan, tag 7,000. Kara man ka diha 17, 7,000 bugo. 7 tag 7 pila tawo 7,000. 8,500. 17,000 8,500 17,000 maniguro ko maro biya kay ka. 17,300 divided by 2 equals 8,650. Oh, sige. Yung mga 8,650. Tara, mauli na to. Kapay na ko dyan sa bara. Sige, bye-bye.